gutom na. Builoy na imo, ha? Mga na ta. Si Sundang. Mali alam ito. Karatiha lang. Mga balis tuhod. Ay, judo ha? O tama na na, makalungag na na oy. Ha? Ay, kulang pa ni sa kakao atong lungagon. Sa may lugangon na to day. Serte gutom ali na dong, tabang dire kay gutom jud kayo. Sa urasa ron. Pasag mo ni kita tingnan yung gutom mo. Oy. Ali na dire dong tabang. Kay nagabon na oh. Hapot ng ulan ron. Gutom na kayo yun. Nakaipot puro dala dia. Ako'y lighter, oy. Ay, mga ito naman kay maghaling tanaan. Na, dire. Sige, gutom na kayo ah. Sige Ito na. may ano na to. Ay, may utag manok. Manok. Oh, bahon lang gud. Hamang manok. Yan, dakop ta diha. Balay. Hinog na gyud ning nangka. Alanganin pag yun. Pwede na nagulayon. Hinog man eh, pero alanganin pag yun. Uma pag yun. Dong, kinsa na imong kauban, Jimmy? Kinsa man na imong kauban, taga-asa na? Bago na, karon na lagi ko kita ana. Ay, ako din si Bravo. Kuya, si Bravo din ang amigo nako kuya. Hi guys, nami bagong na kauban rin kag si Bravo ni Bravo. So, artista unta ni siya sa una, wa lang na dayon kay tungod sa problema. So, say hi, hi ka katama. Okay. Ay. I am Bravo. Okay guys, so abangan ninyo ang among pag-video sa sunod no. Ug maka-shooting mi kay basic kay siya siyang umao. Daghan kay di siya kuma 1,000 hectares by mong yun. Ayun. Naagad. So daghan kay ni siya gyud so abang. So, guys, thank you for watching. Signing up.